Kasagaran karon sa magpakasal, ako pangutan-on, nganong magpakasal man mo, pero ang tubag kay manghayo og blessing. Sakto dili, ikaw unsay imong itubag, sakto. Pero unsa kung ang kaning magtiayon nga nagpakasal, dugay nang nagpuyo-puyo, daghang mga anak, moingon gyapon nga mangayo og blessing. Ang inyong mga anak dili day na blessing, ang inyong pagpuyo nga tawhay dili day na blessing. I am not telling nga dili na mo kinahanglan magpakasal, but ato tarungon no, i-attune nato, ato na i-acknowledge daan ang presensya sa Ginoo nga nag-uban di ay siya kanato sa tanang panahon, sa tanang higayon, bisag wala nato siya gi-acknowledge. So mga bayi ug mga kaisambingay, ang pagpakasal labing importante kaayo na diha sa kaminyoon. So ayaw kamo pagsulod sa ipon-ipon, ayaw kamo pagdesider sa inyong kaugalingon nga nagpuyo-puyo na kamo sa inyong kagustuhan lamang. Kay kini usa ka sakramento, kay mao kini ang unang milagro nga nahitabo diha sa kasal sa Cana. Let's remember sa sinugdanan pa lang sa Genesis, it is between Adam and Eve, not Adam and Steve. It should be between a husband and a wife. Ang point is that ato hinumduman nga diha sa kasal, diha sa grasya sa sakramento sa kaminyoon, si Kristo uban gayud. So ngano mang dunay mga panagbulag, ngano man nga dunay mga panagbangi ug daay mga relasyon diha sa kaminyoon nga wala milahutay. It is because they are not living the kind of love that Jesus is showing us. Unsa man ang gugma ni Kristo, gugma niya nga ang gipakamatyan alang kanatong tanan. So as a husband and as a wife, pakamatyi ang imuhang paris. Kay mao kana ang covenant of love like Jesus exemplified for us. Pakamatyi ang imong gugma asawa, pakamatyi ang imong gugma bana diha sa imuhang kaparis. Ug sa inyong umaabot nga mga grasya nga inyong mga anak nga ihatag sa Dios alang kaninyo, pagmatuto kanila, pag-agak kanila, pagtudlo kanila nga magmahadlokon gayod sa Ginoo. Kay kini mao man ang sumbanan natong tanan. Let us remember in the first miracle that Jesus no gipakita diha sa kasal sa Cana, nahutdan sila og unsa? Bino. Nahutdan apan unsa gihimo ni Kristo, naghimo siya sa milagro, meaning to say kung kita mahutdan diha, kamo mahutdan diha sa inyong tanan nga mga resources, tawag sa Ginoo. Dangop kaniya. And mind you, please, if you could channel your prayer to Mary, mas labaw kining madungog sa Ginoo. Kay ang inahan nga manuktok diha sa iyang anak, si Maria manuktok sa iyang anak, dili gayud kabalibad. So mga bahay ug mga kaisambingay, grasya ang kaminyoon. Busa ayaw ihikling, ikaw karon nga nagduha-duha pa nga magminyo diha sa simbahan, ngano man, unsay dakong rason, kinahanglan ipadayon ang maong plano. Dili dako gasto ang pagpakasal sa simbahan. Ang nakapakadako gasto ang inyohang mga trahi de Buddha ug ang inyong mga preparations after the mass. Maunay matuod ug maunay tinuod nga nahitabo. So mga bahay ug mga kaisambingay, hinaut unta nga atong tan-awon kini ang grasya sa kaminyoon sagrado ug kini mao ang covenant of love between a husband and a wife ug uban sa presensya sa Ginoo. Ang Dios manalangin kanatong tanan sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.